Hello guys, for today's video, magmuher sa ko diri kay wala may tigmuher diri sa mua. So gamiton ko niya akong bukton nga dagko kayo. Nya pinawitik-witik dahil niya atong pagkuan diri trabaho kay hapon naman ni. Para nasa tay-agi ba di ta magsigig kuan cellphone na ni. Daot yun ni sa sigig reels ba. Bitaw kay ting-ulan man diri sa mua. Ang sagbot paspas kay moturok. Wala po nila ko basuka kay mas may maning na sagbot para di lapok ba. Nya kay na busy naman itong mga niaging kuan si Mana nawa na ni na timan din tagkas ng sagbot paspasan tanig kuan diri kay kaulano na po niya hapon na may nalang naputay agi gamay ba makuan-kuan ni mga kuan diri carabao grass ako joy pinakapaspas ani nga mumuhir sa tibok kalibutan ba. Grabe na yun. Pakyaw gini ako ba pakyaw gini kay kinanglan dyan din ako mahuman. Ako rin magsula ni sa kong kagalingon. Nindot kay akong kuan guys oh akong badyang nga kuan ba tapul. Murag mais nga tapul. Badyang na siya nga tapul ano ba kay plantita man ta ay uban yun na itong kinabuhi ng mga bulak diya padaplin na sa mo importante nga buhi mo nga matay diba. Kawanan sa nato kay basi nga puy-an nakadinig ka ng anakunda ba sus ng sagbuta ni pagkatag-asa naman lang yun bisag unsa katag-asa sagbot ay payag yapon na siya nako pinagis ako mga bukton nga dagko kayo. Gamito na nato itong mga power diri itong mga kusog nga tinaguan ay sus ipagawas na nato para mapayag sa ni diri mura ra sad gunag kaning nangandoy ta ba nya taas kayo tag-as kayo nga pangandoy pero kung maning kamot ka ay sus maabot ra na nimo mo na magkugi ra gid ta nawa di na nako na nahinluan kay nagkugi man na ra siya sa magkugi ka ay nagi kay makita ba nahawan yan na kay maabot di ba nindot kay akong bulak ko pinasagdan na ako kay kung ati manon pug maayo mamaot man ay sus pasagdan ay ayawat na lang nga magwapa mo din na di mo parehan na ako nga napuno na niya akong naugbugas napaybuk napunos uban ay sus why problema na ang importante sa kuha nga may kog lawas niya makakaon ta permintian ni sa isa ka adlaw katulo ay wan lipay na kay itong pobre dia maningkamot na din ta para sa atong pangandoy kaon jud ta sa isa ka adlaw katulo kay kung di ta mo kaon na malibog naman ta siguro basig lahi na atong makontent diri ba. Dili na ta mamasok ani unsa ba lahi na atong imbutang. Na lockdown na taniguan ba mga kaldero unsa pa na diha mo na mukaon jud ta pero usay gid bitaw di gid malikayan day nang murag mapasmuhan tagamay kay siguroon lagi og edit niya buat og content niya ang ending nalabad ang ulo na di na din ka buat og content mo na guys maningkamot jud og kaon okay thank you for watching this is Marissa.